Sa ngayon, isa akong agnostic atheist. At masaya akong nabubuhay na walang pinaniniwalaan na Diyos for more than 10 years now. Hello mga katuki, kumusta? Sa atong lingin nga kalibutan, dunay mga tao nga dili motuo og Dios, og aduna po yung mga tao nga motuo og Dios. Og mao ni ang rason sa dakong lantugi kung hain man gayud ang insakto o tinuod niini. Ngano mang yung lisod-lisod na ito pagsabot ang butang nga niya aning kalibutan. Gitagaan mang katag kabuot sa Dios aron mailhan nato ang mga butang niya. Ug ato sang maninaw nga ang butang nga wa diha. Sa logic sa reasoning, ang wa di na kinahanglan trubaho. Ang wa di na kinahanglan trubaho. Ang uban ningon nga ang Dios daw tuara daw dadto sa Davao. Kay naaman daw dadto ang iyang anak. Tiwalaan dito. Tatay ninyo si Lucifer. Tinalo ko dito. Hindi nyo natalo siya. Tatay ninyo siya. Tingnan ninyo. Hawak-hawak niya, mga liig ninyo. Tapos debate-debate. Hindi nga ako natakot kay Lucifer. Sa inyo pa? Bakit ko kayo didebatiin ako na ngayong katotohanan? Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. Ako ang may-ari ng kaluluwa nyo. Pumunta kayo sa akin, sumuko, sumurender at magsisi na kayo at iwan ang serpensin nyo at sundin ninyo ang lahat ng sinasabi ko sa pamamagitan ng mga salita ng aking Ama. Kung hindi, igagatong ko rin kayo sa kalan ng impyerno. Og ang uban pod moingon nga ang Dios daw naara daw sa sulod sa atong kasing-kasing. Amen. So sa atong video, atong tukion ang matag baruganan sa mga tao nga giila nga manggialamon diri sa atong malingin nga kalibutan. Okay? Isa sa pinakasikat ug manggialamon nga sayantipiko kaniadto nga mao si Stephen Hawking. Matod pa niya, walay Dios. Sa iyang lawom nga pagtuki, nakaamgo siya nga wala kunoy naghimo sa langit ni sa universe. Og wala pod kunoy nagmando sa atong kapalaran, og dili pod daw tinuod ang laing kinabuhi. Matod pa niya, aduna lamang kunoy isa ka kinabuhi nga diin kita magpasalamat sa ingranding disenyo sa unibersiyo. We are each free to believe what we want. And it's my view that the simplest explanation is, there is no God. No one created the universe, and no one directs our fate. This leads me to a profound realization. There is probably no heaven, and no afterlife either. We have this one life to appreciate the grand design of the universe. And for that, I am extremely grateful. Si Stephen Hawking usa ka theoretical physicist, cosmologist, author, professor of mathematics, og PWD. Og aduna sab siya daghang mga libro, og ang bestseller book niya mao ang A Brief History of Time. From the Big Bang to Black Holes. Nga mihalin og 25 million copies sa tibuok kalibutan. Og namatay siya niadtong March 14, 2018 sa edad nga 76. Og matod usab ni AGP kon it is Joy PH, usa ka artista sa atong Pilipinas, matod pa niya. So para sa akin, dead end ang religion. Gets nyo? Kung may Diyos na may pakialam sa atin, bakit hindi niya klaruhin to?
ng siya mismo. Dito na nag-umpisang sumakit yung ulo ko. Second question ko, anong mas mahusay na explanation kung bakit nakakaramdam tayo ng sakit at pahirap dito sa mundo? Kung may mabait at mabuting Diyos na may pakialam sa atin, bakit meron kang makikitang kahirapan at pagdurusa sa mundo? Sa ngayon, kitang-kita mo yan sa COVID-19. Grabe, di ba? At kung titignan mo yung history ng mundo, makikita mo naman yung mga gera, yung mga natural disasters, na mga sakit na nagpapahirap at pumapatay sa mga species dito sa mundo. Kung may Diyos, nakakapagtaka to. Ito yung di ko maintindihan eh. Bakit pati yung mga walang kakayahang magdesisyon between tama or mali, nakakaramdam din sila ng sakit at pahirap na kung minsan is mas malala pa sa ating mga adult na tao? Bakit pati yung mga walang muwang? At hindi lang yun. Manood ka ng National Geographic Channel. Tignan mo yung buhay ng mga hayop sa wild. Napakadelikado. Anytime, pwede silang habulin at kainin ng ibang hayop na mas malakas at mas mabilis sa kanila. Yung mga buhay ng mga hayop doon, napakahirap. At kung matibay-tibay yung sikmura mo, panoorin mo kung paano kinakain ng mga hayop yung mga kapwa nila hayop sa YouTube. Napaka-brutal at violente. Bakit kailangan ganun? Hindi ba pwedeng i-fine-tune ni God yung nature? Para hindi na maghahabulan at magkakainan yung mga hayop para lang mabalanse yung ecosystem? At hindi ba pwedeng i-fine-tune yung mga resources para hindi limitado yung pagkain? Para hindi kailangan mag-away-away ng mga hayop? Kaya naman siguro ni God na hindi sumunod sa laws of nature, di ba? Hindi naman siya under ng laws of nature eh. Anong mas mahusay na explanation kung bakit napakahirap hanapin ng God? Matod pa ni AGP mga katuki sa kamatuoran nga kung dunay Dios nganong dili man niya klarohon ang mga butang nga lisod sabton. Ug kun buutan daw ang Dios, nganong aduna pa may mga kasakit ug mga pag-antos niining kalibutana. Sama na lang sa mga sakit, mga gira, COVID-19 ug mga pagpinatyanay sa mga hayop. Dili ba daw kuno pwede nga magkinabuhi ang tanan nga naa nining kalibutana nga walay mga pag-antos og mga kalibog? O nganong lisod man daw kuno kaayo pangitaon ang Dios? Sumala sa Biblia mga katuki sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 8, mingon si Kristo didto nga bulahan ang mga putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. So mas maayo pa siguro ni ining tawhana nga mobalik siya sa sabakan sa Dios aron makita niya ang Dios. Pero daghan na gyud daw ang nakakita mismo sa Dios mga katuki sumala sa mga claim sa mga church leader karon. Matod pa, si Joseph Smith nga founder sa Mormonism o Mormon, nakita daw niya ang Dios nga Amahan o ang anak nga si Jesucristo. Pinaagig vision sa edad nga 14 anyos. O nakigistorya kaniya nga ibalik ang Ebanghelyo, pinaagi niya. So mao'y rason karon nga giila siya nga usa ka propeta sa relihiyong Mormonism. Og ingon man usab si Ellen Goldwhite nga mao ang giila nga propeta sa mga Adventista o Seventh-day Adventist. Matod pa daw niya, nakita niya ang trono sa Dios uban ang mga anghel. Og nakita po daw niya si Jesucristo. Og daghan pa kini siyag mga pananawon nga nakita, lakip na ang nahitabo sa katapusan sa kalibutan og ang pagbalik ni Jesucristo. Daghan pod mga church leader og mga santos nga ni testimonyo nga sila daw nakadawat sa mensahe sa Dios og ni Jesucristo. So kung maingon si Stephen Hawking og si Itis JPH nga walay Dios, unsaon man nila karon pagnigar nga daghan man day ang mga nakasaksi. O gani andam kining makigdebate ang ilang mga deboto aron lang sa pagpamatuod sa ilang giila o gitahod nga alagad sa Dios. Si Dr. Francis Collins mga katuki, usa ka scientist o atheist kaniadto,
Apan karon nahimo ng Kristiyano og alagad na sa Dios, matod pa niya, ang siyensya mao ang paagi sa pagtuki sa kamatuoran mahitungod sa kinaiyahan sa kalibutan. Apan ang pagtuki sa kamatuoran bahin sa espirituhanong kalibutan, ang siyensya mao'y sayop nga kahimanan para makakaplag niini. Science is the way to search for truth about the natural world. But if you're looking for truth about the spiritual world, science is the wrong set of tools. It's not going to get you there. You need there to understand the tools of the spirit. Si Francis Collins mga katuki, usa ka physician geneticist, director of the National Institutes of Health, ug siya'y nangulo sa Human Genome Project. Ug daghan po ni siya og mga libro nga gihimo, ug ang sikat niini mao ang The Language of God. Matod pa sa iyang libro ug sa iyang mga interview, siya miingon nga ang makuti nga parte sa panglawas sa tao ug ang kanindot sa disenyo sa unibersiyo mao'y produkto sa usa ka intelihenteng hunahuna kaysa sa lagma lang. Mao'y rason nga mituo siya sa konsepto sa Dios nga mao ang katin-awan sa mga butang nga wala madiskubre sa siyensya. Busa si Francis Collins mga katuki, mao'y ilang pambato alang niadtong mga walay pagtuo og Dios kun ateista. Ug bahin sa iyang mga pangutana mga katuki nganong dunay mga kalisod, kasakit ug kagubot niining kalibutana, dili ka na mao'y basihan nga walay Dios. Ilabi na kun ang tao mismo mao'y hinungdan sa tanang nahitabo karon. Sama na lang sa gubat, tali sa Russia ug sa Ukraine nga may resulta sa pagmahal sa mga pamalitonon. Kun ang gugma ug kalinaw nga mao'y gitudlo sa Dios nga mao untay atong sundon, aduna pa kahay mga kagubot o mga kasamok niining kalibutana. Angay natong hinumduman mga katuki nga sa atong mga pangutana ug mga panghuna-huna, dili mao'y panghuna-huna sa atong Dios. Sa Isaias Kapitulo 55, versikulo 8, nag-ingon ang Dios dadto, kay ang akong huna-huna, dili sama sa inyong huna-huna. Ug ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Ug sa katapusan mga katuki, isipon ko na lang nga ang mga mutuo sa Dios o dili mutuo sa Dios, sama na lang sa balaod sa polaridad, kon the law of polarity. Kay matod pa sa law of polarity, kung dunay positibo, naapod daw negatibo. Kung dunay kahayag, aduna pod daw kunoy kangitngit. Kung na may kasakit, aduna pod kunoy kalipay. So kung duna man galing mutuo, duna gyud pod nay dili mutuo.